Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagpanglakad na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man. Sanay nangingila na ang yawa, nakasulti ang tawo ug nahibulong ang tanan. Unya naninggid sila. Wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apat biingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom pagpapahawa kanila. Kanya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan, nanudlo siya dito sa ilang mga sinaguga o giwali ang mayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga balatian sa mga tao o sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon o makaluluoy man sila. Murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingna niya ang iya mga tinud-an. Daghan ang anihon, apan tiyutay ra ang mga ngani. Pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod.